Nag-viral karon kining video sa pamaagi sa pagdakop sa mga LTO personnel sa usa ka lalaki sa lalawigan sa Bohol. Gihimo na ang investigasyon kabahin sa insidente. Ang report ni Nico Sereno. Makita sa video ang insidente sa pag-aresto sa usa ka lalaki nga luwan sa iyang motorsiklo. Nahitabo kini sa lungsod sa Panglao. Gigunitan siya sa mga LTO personnel ug pwersahan nga gipakanaog gikan sa motorsiklo. Ang maong lalaki nagpunay og syagit nga mag-uma siya. Nasayran nga ang maong lalaking gidakop magguwang di ay sa kanhi Vice Mayor sa lungsod sa Panglao. Sa interview sa telepono, matud sa kanhi opisyal, nagtikad og yuta sa barangay Bulod sa maong lungsod ang ilang igsuon. Magdala na gyud kini og sundang gamit sa pagtingkad sa yuta. Galingkod naman siya. Tapos gikulap, gisumbag man ko no, tapos gikuyot pa siya, nanaog na, tapos bago siya musukol kay kini ako igsuon naman kung siya kanang farming ari ba, mao man na yung kalingawan, magdaog, masundang, kutsilyo, kay gikan man to nag-harvest. Nakakwestiyon ang pamilya sa pamaagi sa pagdakop kaniya. Makahilak po kay igsuon, baya po na to, mararaman. Dili po, ingat to unta ba, kay di man ko kriminal, di ba? Aside for that, kanang ilang gibuhat, mararaman di man siguro po pulis man unda ang mag-ingon adto kaya ang mga expertise sa mga LTO, di ba? Mudakop ra, mutanaw ra kung naay lisensya, di ba? Naay mga violation, mararaman sila na ang nindakop man, mararaman gilayog na nila akong igsuon. Matud ni Velasco, gipriso karon ang iyang maguwang sa Panglao Police Station. Duna kuno ipasaka nga reklamo ang taga-LTO niini ug nangandam na sab ang ilang pamilya nga musumbalik og kiha. Pinaagi sa social media, si Bohol Governor Aris Omentado mitataw nga iya nang gipahibaw si LTO 7 Director Glenn Galario alang sa tukmang aksyon sa iyang mga sakop. Ipatawag sab sa sangguniang panlalawigan ang task force kabahin sa nahitabo dungan sa pagmando nga ipa-pull out kini sa lalawigan sa Bohol. Nico Sereno, Balitang Bisdak.